Usa ka pulis nga nakatambong sa prosesyon sa itom nga Nazareno sa Cagayan de Oro City ang nagpositibo sa COVID-19. Ani ang COVID-19 update sa Mindanao, pinaagi ni ini nga report. Usa ka 33-day-old baby boy nga taga Nabunturan, Davao de Oro ang nagpositibo sa COVID-19. Nakasinati kini og sintomas nitong January 14. Doon na 724 total COVID-19 cases ang Davao de Oro. 138 ang active cases, human 569 ang naayuna ug 17 ang namatay. Duha ka 1-year-old babies ang nagpositibo sa COVID-19 sa Davao City. Usa ka baby girl nga taga Bukana ug baby boy nga taga Turil, asymptomatic sila. Samtang Davao City ang pinakadaghan og COVID-19 cases kagahapon nga anaa sa 107. Samtang ikaduha ni atong Biyernes nga anaa sa 89. Miabot na sa 10,228 ang confirmed COVID-19 cases sa Davao City. 1,477 active cases, human 8,276 ang recoveries ug 475 ang namatay. Sa Cagayan de Oro City, usa ka 40 anyos nga pulis nga taga Barangay Carmen kinsa naka-assign sa mobile patrol sa Police Station 3 ang nagpositibo sa COVID-19. Nakaapil pa kini sa prosesyon sa Black Nazarene. Misaka na sa 3,125 ang kumpirmadong kaso sa COVID-19 sa Cagayan de Oro City. Doon ay 356 active cases, human 2,609 ang nakarecover ug 160 ang namatay. Sa Iligan City, usa ka 8-month-old baby boy nga taga Barangay Santa Filomena ug 11 anyos nga lalaking taga Barangay Tubod ang nalakip sa mga nagpositibo sa COVID-19 nitong Sabado. Ana sa 1,143 ang kumpirmadong kaso sa COVID-19 sa Iligan City. 85 ang active cases, human 995 ang naayuna ug 63 ang namatay. Ako si Teco Campo para sa One Mindanao.